Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Oh, marag mahubog na ko, Apple. Ay, sus! Ay, kabala ka! Mahubog ta? Naikot sinibog o ihetod ta. Apple. Oh, kahinay ba ninyong nanginom? Ay, Naidaghan. Chuna ay, kabugo na na siya. Bitaw, Bong. Isakti na itong akong giinom, oy. Muuli na ko. Nagpaabot na karon ang akong anak. Para di magpaabot ang imong anak, ano na lang kapuyo? Oh, Dada ang imong anak. Libre ang tanan. unsa? Wow! Hasamutan ang imong swerte, Chuna baby. Oh, anong sahi mo, Chona? Okay ka? Kuan, kining, Wa kay angay kabalakan uban sa imong anak. Wa'y problema. Dahil kang kwarto. Pagkaon, wa'y problema gyapon. Gasto sa pag-eskwela sa imong anak. Bayra na to ang pila ka semester ka kuwang. Insure dandaan. Wow! Yes. Insured na daan ang paghuman sa pag-eskwela sa imong anak. Tapos, human sa graduation, pasod sa dayon akong trabaho. Tungod kay, kailan ako ang mga tag-iya og dagkong kumpanya. Asa man gusto niya manarbaho? Hala no? Tinuod ka na, Apple. I can do it. Even ngadto sa gawas, gusto siyang manarbaho sa abroad, sa Hong Kong, Singapore, no problem. Doon ako yung mga koneksyon dito. Chuna baby, kadungog ka. nakadungog ko. Huna-huna ang pag-ayo, Chuna. Ako na kini nag-offer ni mo. Excuse ha, at imanon pa din ako ang uban. Padayon mo diha. Enjoy. Tuwa na siya. Ano na? Ha? Ha? Ansi, ano na, uy? Regarding sa offer ni Bong. Apple sa doy. Ipapatay ko ni mong alan? Wala bitaw po, no? Uy, pero dahil karong panahon na ba, day ba? Kinahanglan na nga mag-practical ta. Day, practical ka dyan. Bitaw! Di kam to? Na ako'y silingan. Oh, sa may naas sa imong silingan, nga no, hindi ay. Ninyo, may mga anak, pero doon ay afam, day. Unsa? Oh, doon ay afam. O sa may aking buwan, day, di ang afam. Yeah? May bana man ka ha? Ay, may problema na ba na, oy? Kay pag-abot sa afam, diretso mo sa hotel. O, dito bali check-in. Dito, liso ng afam. Tapos? Ang bana na hibaw nga na ang afam. Bisugot ang bana na uy. Saba ka diya, oy. O, lagi, di kam to, oh. Di kam to na ako, uy. Lisugot lagi. Di pasabot to sa asawa ka. Ay, kabala ka. 15 days ang afam. Iyang ubanan. Bisag asa mo sorry ang afam. Muatos oslub. Tanas mo tanding. Watos ubang mga tourist spots. O, siya escort. Nya? Okay ra ang bana. Ay, okay ra lagi. Kay gibinlan mo dayog $1,000, day. Saba ka diya, oy. O, lagi, hindi niya pong kamto, oh. Samtam siya, oy. Nahitabo na na. Unya, ang nakaaligri pag yun ay, tungod kay, kaya ba na mo yung driver? Nya? Nga na di ay og driver. May nag-drive sa auto nga giabangan. Sakay ang afa mo ba kaya asawa? Ay, sabay ay. Kaya imposible sa dana, oy. Oo na lang, oy, aron ta madali. Ganda ko istorya ni niya, oy. Hala na. Basta kay mo na Sugot ang bana? Ay, bisugot lagi. Sabi gusto ni Moro mo to, o kamluhod ko. Murag mo, lagi na itabo. Pero, mura lang ba? Praktika lang kuno.
Unsa? Matutos banay. Piyungan lang kuno. Dili lang huna-hunaon. Kay mas safety pa kuno ang maong paagi nakakwarta sila kaysa na maligya og illegal nga droga. Unsa? Bay, ay, katulad ko naman ko ba? Ay. Yate na magkatugo na ka. Okay, 11 na oh. 11 o'clock na. Ah, Sige, katugo na lang bay, katugo na lang. Sige, sige. Sumsin bitaw. Balaka lang ko ba? Nabala ka sa unsa. Musugot ka itong pinangga ni Mucho ng anay ko po yun. Di ka ko hingin na to. Oh, bay, butong. Gusto ito. Kalimot mo. Dili, ay kabala ka na ako explicar. Ako ba ka nang ako, ay kalimot mo. Apang yun ko ba? Ano na libre taon. Karupuno mo rin na may libre. Ang ako ko duda nga. Tabang na ko nimo ba? Di ba na tinabangay lang butagon? Sam na ikarong ba? Sayong raman na bay ha? Sayong na kita hingilan sa ka nagdita mo mo abang din dis inyo. Hingilan dita ng tuna. Ha? Sige, Kung sige. dita mo abang, layas din ta. Okay. Mao nga gusto no mabay kabala ka. Ini kabot niya. Explicar ko niya. Tabang lang sa explicar. Okay? Okay, salamat kami, salamat kay. Nya, tuon ko. Unang ko nimo. Sige, padayon lang. Oh, sige bay. Oh. Iya, bayala na eh. Abot siyang sawa nga pamuli. Ito ako sa badyungan. Tuwa yung asawa dito. Sus, asawa paligidan ako. Gipakaon ko ng pizza sa badyong. Umba, Sir, ihatod silang tuna og apple. may problema, sir. Lakaw na. Kay murag medyo hubog-hubog na to. Sir, pagklaro na ko. Usay klarohon ako. Kinsa Manila ang imong birahan, sir. Lakaw na. Ihatod na sila. Yes, sir. Wa, salamat ha. May problema, Paul. Uy, hala, tuna. Ano siya, mabdos ka? Gusto ko ako. Pagkure. Unong ta. Unong sa. May Ba? suka ka, tuna. Kuno man ka. Gawa, suka mas tuna. Gawa tuna. Hey, mubaho yan si kanan kung imo sukahan, ha? Gawas ako kani. Nah. Tuktugaok naman ang buing dako na unsa naman na. Uba. San man ka oy? Saban, bayobay na imong nainom, ha? Oh, ba. Uy, ba ka mo gusbong? Champion mo butas dirbe. Nako na, nagsuka si Chuna. Basta, namo ni sir. Suka-suka yun mo. Kwarta. May problema, panghatag lang. Bitaw no? Milyonaryo ginasbong no? Muling! Oy, Kalaida ay. Okay na nga, day. Okay saan man na. ka diha? Ha? Okay na. Tara, okay na? Larga na. So, duk-duk mo rin mayo. Si John, ano tingali? Kaya kayo ba yung niable? Ay, tasan tingin mo magkatuog ng taon si Indetina. Ay, pag-alibe. Kapoy yung... Pag-alida kayo, matawag na ko. Hubog ka, John, ha? Dili ko hubog. Kainom lang. Nga nag-inom ang taon ka, oy? Ha? Daugan! Daugan man. Inom. Timaan sa kadaugan. Kita ka? Awa. Hali. Oh. iPhone 16. Di ana. Ha? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kit sa sunod na episode. Bye-bye!